Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Gibaha ang pipila ka lugar sa Sarangani Province samtang gipaabot ang pagkusog sa bagyong Rolly samtang nasulod sa Philippine Area of Responsibility. Uglayang bagyo gawas sa nasod ginamonitor karon sa Pag-asa. Anang report. Pipila ka mga panimalay sa sitio Malampuson, Barangay Budan, Saglan, Sarangani ang gibaha tungod sa kusog nga ulan, hinungdan nga milapaw ang sapa Huwebes sa buntag. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Glan, kutob dughan kuno ang tubig baha hinungdan nga nangaanod ang daghang binuhing hayop sa mga residente. Hinuon walay na angin nga kinabuhi atul sa pagbaha. Sigun sa Pag-asa, nagkakusog ang bagyong Rolly samtang anaasulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa advisory sa Pag-asa kaganinang alas 10 sa buntag, ana ang bagyo sa 1,100 kilometers east sa Central Luzon. Doon na kinigikusgon nga 165 kilometers per hour ug unos nga 205 kilometers per hour. Naglihok kini padulong west sa gipaspason nga 15 kilometers per hour. Samtang laing bagyo gawas sa nasod ang ginabantayan karon sa Pag-asa nga anaa sa 2,150 kilometers east sa Mindanao. Doon na kinigikusgon nga 65 kilometers per hour, unos nga 80 kilometers per hour ug naglihok west-northwest sa gipaspason nga 35 kilometers per hour. Gipaabot nga mosulod kini sa nasod sa Domingo o sa Lunes ug tawagon kining bagyong Shoni. Sa forecast sa Pag-asa, ulano ng mga lugar sa Caraga, Northern Mindanao ug Zamboanga Peninsula karong weekend. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mipakatag og team ang Davao City LGU aron masigurong ang mga establishmento sa syudad mutamod sa mga polisiya sa lokal nga kagamhanan batok COVID-19. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, dunay nagkadayang team nga gitahasan sa pagtuyok sa syudad sa pagsusi. Kung compliant ba ang mga establishmento sa gipakanaog nga kamanduan sa kagamhanan? Usang City Tourism Operations Office sa nagpakatag og personahe aron mosusi sa mga event nga ginapahigayon kung duna ba kini permit, ingon man kung gatuman kini sa mga pulisa nga ginapatuman. Ugaling dunay nalapas nga health protocol, gilan kining ipahunong. Gibutyag ni Jean Rose Texon, enkargado sa CTOO, nga 25 katao lamang ang gitugot nga makatambong sa usa ka event, lakip na niini ang mga staff o organizer. Ugaling gikinhanglan og daghang tao ang event, mamahimong bahinon ang partisipante ug ibahin-bahin sa lain-laing venue. For you namang iba who would like to conduct meetings na simultaneous po, like say good for 75 people, then you can do that but not in the same venue. So meaning, you can have a group of 25 here in
Hotel A, and then another group of 25 that you will put in Restaurant B. Bisan sa event nga sama sa kasal, kung buot nga daghan ang imbitahon, doon na kini option nga bahinon per hour ang mabisita apan kinahanglan nga masiguro usa nga makalakaw ang naunang batch ug mag-disinfect una makasulod ang next batch sa bisita. Samtang dugang ginatutukan karon sa maong buhatan mao ang pag-inspect usab sa mga leisure establishment. Sanglit gidili na pagbalik karon ang mga tours, rides ug ubang pangdili importanteng aktibidad. Mga zip line, ganyan, right now closed po siya. Pero pwede ang ilahang restaurants? Restaurants are open, hotels are open. Sara, daan na nga nagpahimangno si Mayor Inday Sara Duterte sa mga malapasong establisimento nga ipatuman sa kagamhanan ang one-strike policy. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Duha ka medical frontliner, usa ka magtutudlo sa General Santos City ang nagpositibo sa COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka 6 anyos nga batang lalaki nga taga-Kabantian, Davao City ang nalakip sa 75 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Miyerkules. Asymptomatic kini. Samtang ikaupat sa pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod ang Davao City, base sa tala sa DOH kagahapon nga anaa sa 70 ka bag-ong kaso. Anaa sa 3,445 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 2,510 ang recoveries ug 158 ang namatay. Sa General Santos City, duha ka medical frontliner nga usa ka nurse assistant ug usa ka medical technologist nga naka-assign sa pagkuha og swab test sa direct contact sa mga COVID-19 positive patients ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang usa ka 27 anyos nga lalaking teacher nga taga Barangay Sinawal ang nalakipsab sa 11 ka bagong nagpositibo sa sakit. Ginasuta pa ang history of exposure niini. Ana-ana sa 762 total confirmed COVID-19 cases ang Gensan, 502 ang nakarecover ug 27 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka mag-inahan nga taga-barangay Kauswagan ang nagpositibo sa COVID-19. 40 anyos nga inahan ug 6 anyos nga anak nga babae niini. Silang duha na-expose sa 35 anyos nga amahan nga nagpositibo na sa COVID-19 niadtong October 23. Misa ka na sa 1,618 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 991 ang naayon na ug 70 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Zubling gipahinomdom nga special non-working holiday karong Lunes, November 2. Gideklara sa Malacanang nga special non-working holiday karong Lunes ubos sa Proclamation number 845 nga gipirmahan niadto nga November 2019 kung asa gideklara sa Malacanang ang mga regular ug special non-working holiday para sa tuig 2020. Gidugang sa mong listahan ang November 2 Lunes aron hatagan og dugang panahon nga mag-uban ang matagbanay. Kiniagig pag-obserba sa All Saints Day ug All Souls Day. Lakip sa gidugang nga special non-working holiday ang December 24, besperas sa Pasko. Duna kunoy mga butang nga katingad-an nga nasinati ang mga kapuso atong Cagayanong nagpuyo doon sa sementeryo. Kung unsa kini atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real, mga dili mahimutang nga mga kalag o giingong wakwak ang pipila lamang sa mga nagaparamdam sa mga nanimuyo duol sa City Public Cemetery sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an. Kini ang City Public Cemetery nga ana sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an sa Cagayan de Oro City. Kung lantawon sa adlaw, daw murag normal lang kini nga sementeryo kung asa makita pa ang daghang tindero ug tindera sa palibot. Apan, kung musawop na ang adlaw, mamatikdan nga kalit mumingaw ang lugar. Among nakahinabi si Apolinario Moron nga sobra 30 ka tuig nang nagpuyo sa mong lugar. Sumala pa niya nga dili gayod kalikayan nga adunay mga makatindog balahibong kakasinatian ang mga residente sa lugar. Siya mismo kuno nakasinati na kaniadto nga makasugat og giingong white lady. Paglingi na ko sa likod sus. Ano man to ang nakita nga. Kalit nagtungas ang likod.
Grabe na ang adagan pa ingon subay sa pa. Dagan-dagan yun kay kurat na ko atong kalit nagtunga sa akong likod. Wala sab kuno makaikyas ang iyahang igsuon kaniadto kinsa nakakita og daw imahe nga nagluhod sa usa ka pansyon. Mas midagan sab ang mga giingong pagparandam, labi na katong gilubong sa Bulonsuri ang mga biktima sa bagyong Sendong niadtong 2011. Gawas niini, aduna sab kasinatian ang mga rela driver sa lugar. Kung asa kalit kunong musakay sa ilahang rela ang giingong white lady. Sumala sa simbahang Katoliko nga labing importante ang pag-ampo sa atong mga minatay aron makapahulay sa dayon. Labi na karong adlaw sa mga minatay, angay gayud silang hinumdumon ug halaran og pag-ampo aron mahiluna ang ilang kalag. Ang makatabang gid nila kanang yung pag-ampo man ang bisag tuata sa layo na lugar ta sa gilubngan sa atong mga minahas kinabuhi at mga ginikanan, di makinala makadto kita sa sementeryo di sila nalubong, no? Bisan asa ka man sa kalibutan, dili ikalimod nga aduna gayud mga panghitabo sa palibot nga lisod maeksplikar. Apan ang importante nga magpabiling kusog ang pagtuo ngadto sa Ginoo aron mahilayo sa dautan. Sara dugang sab sa simbahan nga dili kalimtan nga magkinabuhi sa matarong ug gani sumala pa nila kinahanglan sundon ang sugo sa Ginoo dili lamang sa mga espesyal nga adlaw apan sa matag adlaw. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka barangay tanod og laing duha ka individual sa Cagayan de Oro City gipangdakop sa CIDG tungod sa pagkupot og illegal nga armas. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa search warrant gikan sa korte, nakuha sa otoridad ang nagkadayang armas nga gihuptan nila Julito Militares, usa ka barangay tanod, Spark Jonan Macana ug Ralph Ordinan. Pipila sa mga nakuhang armas naglangkob sa shotgun, .38 caliber revolver, mga buhing bala ug granada. Resulta kini sa mga reklamong nadawat sa Criminal Investigation and Detection Group batok sa tulo ka mga suspect nga nagapabuto kuno og armas sa barangay Mambuaya. Based doon, before ta nag-apply ng search warrant is nag-verify ta sa Fed kung they are authorized, kung na sila license. Wala man sila license, so mautos na nag-apply ta og search. Ang barangay tanod nga si Julito Militares aminado sa gihuptang pusil tungod gibilin lamang kini kaniya sa iyang kaila. Apan iyang gibarugan nga wala siya nagapabuto sa ilang barangay. Juan sir, praktikan na sir kay kabalo ko daan sa mga Mambuaya pagsugod pa lang ako da sir, isla bangkon silang kapilihan ana ba. So manghinaot na po ko nga sila makabalo sad sila silang gibuhat nga magkuan sila sa tao kanang tinod ta sir. Samtang sila Ordinan ug Macana gidala na sa otoridad sa korte alang sa pagpasaka og kasong paglapas sa RA 10591 ug RA 9516. Nanawagan ng otoridad ngadto sa publiko nga musumbong kanila og galing adunay masayran nga mga tawong naghupot og ilegal nga armas. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tulo ka mga binuhing iro sa Davao City nga matud pa. Biktima sa pagpangabuso, gi-rescue sa otoridad. Ani ang detalye. Sa hiniusang pwersa sa Bunawan Police ug Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao, ilang giadtuan ang usa ka panimalay sa Purok Cobler, Barangay Ilang sa Davao City. Human sa report nga dunay pagpangabuso sa mga binuhing iro sa maong lugar. Ilang naabdan ang tulo ka mga binuhing iro nga kulang gayud kuno sa pag-amuma kay malnourished o gipanghiktan pa og dagkong kadena. Accordingly, na daw mga iro o specifically mga puppies na ipang-abuso or physically abuse. So sa ilang pag-responde, naka-recover, na-rescue nila ang tulo ka puppies o na-identify po nilang suspitsado. Subling nagpahimang ng otoridad nga mahimong responsableng pet owners aron dili mag-atubang og asunto. Manglo na nato sa ato mga katawhanon na dili mag-abuso sa mga hayupan kay ako kayong kaso ng ilang pag-atubang. Sa karon anaa na sa Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao ang mga na-rescue nga iro aron ipailalom sa rehabilitation. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.
Usa ka Dabawenya ang naila tungod sa iyang mga makahadlok nga special effects makeup nga uso karong Halloween. Samtang tinuod baka nga dunay daotang espiritu? Kana ang atong sayron kauban si Argil Relator. Pipila lamang kini sa mga obra sa Dabawenya nga si Bianca Bag-aw pinaagi sa special effects makeup. Naila si Bianca online tungod sa iyang mga creepy look nga sama sa makita sa horror movies. Para ng fake wounds lang sir, mga siguro 30 minutes kay apil pauga o kanang mga dagko sir, kanang nay mga dinagko nang gina-apply sa nawong, apil lang mga 2 to 3 hours gyud sir. Apil na tong pagkuan nimo sir kanang maghimo kag bruise, mag-ugat-ugat. Sa At Home with GMA Regional TV, aktwal ipakita ni Bianca ang iyang pagbuo og special effects makeup. Samtang gikumpirma sa exorcist nga si Reverend Father Roberto Balsamo nga dunagayoy mga daotang espiritu ug dunay mga pagsanib ngadto sa lawas sa tao. Evil spirits or demons exist more than we could think of. Ang pasyente, ang taong gisudlan gitawag na natong demoniac. Ang demoniac makamaong musulti sa mga lingwahe nga wa niya kun-i. Busa, gikinahanglan ang hugot nga pagtuo o pagsalig sa Ginoo aron dili madani sa mga daotang espiritu. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. So kung ako ang pilion jud nako tong ako ang bisitahon syempre. Kay isip chicks. Wow! Chicks. So dapat kita ang bisitahon, dili kita ang mubisita. Dami ang paminaw pag ako ang bisitahon, pero kung may forever, ako na lang yung mubisita. Kini, ikaw mo bisita o ikaw ang bisitahon? Pwede wala. Yatira! Siyempre, ganahan siya kung ako'y bisitahon, kaya nga naman, makakaon kong laming pagkaon nga dala sa akong bisita. Siyempre, ako ang bisita. Dala na ko siya bulak pag tandila. Oh, no! Ako ang bisita or ako ang bisitahon. Pwede both, sabat. Ang gusto na ako'y bisitahon. Kaya pag-abot niya, ready na ako. Unsa daw? Ako ang bisita para libre yung mungkaon. Sa panahon karon, kabalumok kinsay angay mo bisita ninyo? Dapat mong bisitahon sa kamatuoran. Kamatuoran, nguwalay kamo. Okay, bye. Kulira. Sila yung bisita. Nga naman. Baka man ko. Wow! Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 45 milyon katao na nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 378,000 ang dunay COVID-19 ug sa maong ihap kapin 20,600 mga Mindanawon. Misaka na sa sobra 45 milyon 41,000 katao ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Anaa sa sobra 30,309,000 ang recoveries ug kapin 1,181,000 ang namatay. Samtang nadungagan og 2006 ka bag-ong COVID-19 cases ang Pilipinas karong adlaw. Busa duna natay 378,933 sa kinatibuk ang kaso. Miabot na sab sa 330,457 ang naka-recover og 7,185 ang namatay. Og 20,623 ang dunay COVID-19 nga mga taga Mindanao. 13,975 ang naayo na og 711 ang namatay. Sa pipila ka mga kausaban nga gihimo sa Davao City LGU sa gipakanaog nining Executive Order number 57 gilayong gitino kini pinaagi sa EO number 57-A. Gilusad ang Section 7 sa EO 57 kamo ang liquor ban
nga nakalatit usab sa EO 59 nga karon gihimo na nga 24-hour liquor ban sa Section 9. Gipaklaro nga mamahimong makaabli ang mga simbahan sa 50% nga kapasidad sa venue konsiderahon nga dunay 2 metros nga distansya. Ginadili ang community singing, inay usa ka kantor o organista lamang ang dunay 3 minutos nga distansya o 3 metros nga distansya gikan sa mga manimbahay. Gipaklaro usab nga bawal ang pag-istoryahanay sa mga nanimba. Dugang giklaro nga dili angay motambong ang vulnerable age o vulnerable sector inay sa online, radyo o TV na lang. Giklaro usab sa Section 11 nga mamahimong tanggalon lang ang mas sa mga tao sulod sa kan-anan kung mukaon ug moinom. Sa panahon sa pandemya, dakong hagit sa mga magtutudlo ang pagpatuman sa new normal nga paagi sa pagtuon. Maay na lang, kay dunay mga grupo nga anda manghatag sa panginahanglanon sa mga estudyante. Ano report? Kay nagpadayon pa man ang pandemya, walay puwas ang pagtabang sa atong mga kapusong Dabawenyong reservists ug ning higayuna ang kabataang lumad sa barangay Dato sa Lumay ang ilang giadto. Gamit sa eskwela, mga sanina, tsinelas, pagkaon, ingon man booster sa internet aron makakonek ang mga mag-research sa internet ang ilang gipanghatag. Gipili kuno nila ang atong mga kaigsuunang lumad kay labing apektado sila sa pandemya. Labi na maglisod na sila pagbaba sa ilang mga produkto nga mao'y ginakuhaan og income sa mga ginikanan. Mataga na to sa bisag ginagmay na gamiton nila sa eskwelahan nila. Sa Butuan City, dakong hagit sa mga magtutudlo ang pagpatuman sa distance learning method. Labi na ang reproduction sa mga module, busa dakong tabang kanila ang makadawat og libreng printers ug bond papers. Gikan ang donasyon sa grupong Red Dog Book Drive sa USA, usa ka foundation nga gidumala sa usa ka grupo sa Butuan City. 14 units sa printer ug 350 reams sa bond paper ang gipang-apod-apod ngadto sa Napolok Elementary School sa syudad, partikular ang mga lagyong eskwelahan. Mapasalamaton gayod ang mga tagdumala sa nakabenepisyong eskwelahan ingon man opisyal sa barangay sa maong donasyon. It's an honor and privilege to act as a representative of the Red Dog Book Drive USA and to announce the turnover of 350 reams of E4 bond paper and 14 printers. Salamat sa Red Dog USA nga nasay manggitabang nga kasing-kasing nga nakatabang ako sa mga sa eskwelahan, sa mga estudyante, sa mga teachers. So nagpasalamat ni sa Red Dog Book USA. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nagkatapok ang nagkalaylayang lideres sa nasod, lakip si Vice President Leni Robredo aron tukion ang krisis sa COVID-19 sa Pilipinas at tulso sa ka-webinar nga giorganisa sa international organization nga ICMA. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Aron mas masabtan sa publiko ang dakong hagit sa katungdanan sa mga lideres sa nasod karon nga dunay pandemya sa COVID-19. Gilusad sa International City County Management Association kon ICMA, UP Diliman ug NCPAG ang usa ka webinar nga naguluhan og leadership in crisis, leading or managing a response. Gituki ang mga laka nga gihimo sa kagamhanan, ang kalidad sa liderato ug uban pa. Ang keynote speaker mao si Vice President Leni Robredo kinsa mihatag siyang mapanlantaw sa kung usa pa ang mamahimong buhaton taliwala sa pandemya nga nasinati karon. Policies can be implemented and actively supported by the populace, and so social anxiety can be kept at bay. In other words, we need goals and a plan to achieve those goals. Gipresenta usab ni COVID National IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. ang magihimo sa kagamhanan ug gihatag og importansya nga sa bisan unsang kalisod nga sitwasyon nga maagihan ang maayong liderato ang susi aron kini malampasan. Is to continuously provide strategic focus in a fast-changing dynamic environment. So the government was able to convey its message during the different phases of our National Action Plan. And we are now on the third phase of the plan.
Ang batanong alkalde nga si Pasig City Mayor Vico Soto sa usab sa panel speakers kung asa iyang gi-share ang iyang maghihimo kasama sa pagtuon sa data, pagpaminaw sa mga eksperto, pagkonsulta ug uban pa. We need that sense of urgency and we just need to adjust and let's try to find the opportunities that come with this crisis. Let's try to find the silver linings, so to speak. And there are a lot of silver linings that we can see. For example, in terms of transport, because of this crisis, more people are open to alternative modes of transport. Ang maong webinar usa lamang sa sagunsong lecture nga ilusad sa maong organisasyon. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gilusad karong adlaw ang 22nd Davao Agri-Trade Expo 2020 pinaagi sa online o virtual activity. Lauman nga mas daghan og ang maabot og maagning investor tungod kay virtual na ang Davao Agri-Trade Expo 2020. Dinhi mapakita dili lang sa ubang parte sa tibuok kalibutan ang kalambuang naangkon sa Davao City kalabot sa agribusiness. Gawa sa Davao City, pakita usab ang mga agricultural products sa Mindanao sama sa kakao, coffee, coconut, mais, kasaba, bugas ug saging ingon man sa livestock sama sa baka, baboy ug poultry products. Doon na sa ipahigayong mga webinar karong Nobyembre nga motutok sa market access, financing, logistics ug technology. Official media partner usab ang GMA Regional TV sa 22nd Davao Agri-Trade Expo. Pagpamaligya og kape kilid sa dalan, diskarte karong pandemya sa usa ka Davaoenyo. Ani ang detalye. Siya si Cyrus Cantos, usa ka sales representative sa usa ka hardware store sa Davao City. Pero pag wala sa duty, dinhi siya makita sa entrada sa Las Terrazas o ginatawag sa mga biker na Laste. Kini aron mamaligya og artisan coffee o specially brewed nga kape. Matod niya, sukad nagka-pandemya, kinahanglan kuno nga mo diskarte aron mabuhi. Naisipan ako nga mag-mobile kay na ano ko sa concept sa Thailand, Vietnam and mga motor lang tong ilaha. So kung ano kaya nila. So why I should try kung kaya po. So moto akong gi-try. So far okay man pud siya. Dili ordinaryong kape ang ginabaligyan ni Cyrus. Kay kini authentic Arabica coffee ug native nga kape nga gikan pa sa Bukidnon. Buta nga ginabalikan gayud sa mga nagabisita sa lugar. Mahilig ko coffee tapos coffee jud ko sa unahan. Antod sa nakita na ko di siya. First na ko tilaw murag ganahan ko niya. The next day gipangita na ko siya. Actually dugay na ko mga couple of weeks na sige ko gaagi diri. Makita na ko siya ko daghan makinig tao diri. Unsa man gyud ni ako kay coffee drinker man gyud ko. Kaniadto pa kuno, mahiligo na si Cyrus sa pagtimpla og kape. Gani, pangandoy kuno niya nga makapanag-iya og coffee shop. Nalipay siya kay natuman kini, pero pinaagi sa iyang mobile cafe. Pag wala ako dito, nasa hardware po ako. Employed po ako pero ngayon kasi naka-skeletal kami. Kaya po Tuesday, Thursday lang talaga tsaka Saturday, Sunday. Extra income lang po. Karong pandemya, mas lami mo diskarte kung ang hilig nimo mahimo pa nimong extra income. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Sunoche para sa One Mindanao. Happy birthday ba kang Susan Quintana. O belated happy birthday sa akong bana, Sandy Velasco. Belated happy birthday po kay Rica Ann Solanya. Nag-birthday usab atong kapuso nga si Ilex Estorba. Happy birthday sa inyo tanan. Mga kapuso, 56 kadlaw na lang unang magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahlag o dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Suroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!